Gikumpirma sa City Health Office nga 16 sa 19 ka water sources sa Cagayan de Oro ang nagpositibo sa coliform bakterya o fecal coliform. Ang naisgutang mga bakterya mo'y hinungdan sa sakit sa tiyan, kalibang kung diarrhea, kalintura o pagsuka-suka. Gihimo ang water tests isip kabahin sa investigasyon sa mga health expert human misaka ang kaso sa Acute Gastroenteritis sa Cagayan de Oro City sa bulan sa Setyembre ning tuiga. Ang mga water samples gikuha gikan sa mga poblasyon barangay. Apil na sa 4 ka mga mall nga naa sa downtown area. Sumala sa CHO ang presensya sa fecal coliform, usa ka lig-on nga indikasyon sa fecal contamination kung hugaw sa tao o hayop nga nasagol sa supply sa tubig. Nagpasabot nga dunay dakong risgo nga naa ang mga sakit nga organismo kung pathogens nga makadaot sa panglawas. Magpatuman og mga lakang ang CHO, Cagayan de Oro City Water District ug management sa mall aron limpyo ug itest ug usab ang tubig hangtod masiguro nga luwas na kini sa bakterya. Giawhag karon ang publiko nga mag-igmat o pabukalan ng tubig mainom aron malikayan ang posibleng dugang kaso sa acute gastroenteritis. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.